Hello mga ka-listeners. Kumusta? Mayong gabi mga ka-listeners. So gabihan yun. O karon magbasa tagtiwas sa inyong mga comment. Muna ni ang katapusang sumpay mga ka-listeners no sa IKE Rakisa no. So karon basahon sa nako tong mga comment nga wa matiwas mga ka-listeners kay taas-taas na pud ning basahon no. So ang unang comment mga ka-listeners si Noel Urbano. So idol, kaduhan ako naminaw ani nga drama pero lingaw gihapon ko. Salamat idol. So kaduhan na siyang balik aning AKA Rakisa no. So salamat Noel Urbano sa imuhang kanunay pagpaminaw. Nya karon katapos ang sumpay na gid pod. Nya ang ikaduhan nimong comment sa kuan po ni sa Busyong ang Dispatcher no. Idol unsa title sa background music ning Busyong please. Ang title aning soundtrack aning Busyong no kaning mingaw paminawon bitaw. Last Dance mo ni title Last Dance by Omar Okram no. Mo nay kanang kuan mo ni title sa music no by Last Dance by Omar Okram. So mao na Noel Urbano no ang tubag sa imong pangutana kung unsay title sa background. So ato lang ibutang pero mas sure nimo. Mo ni say title no. By Omar Okram, Last Dance. Nya si Roston Blind Massage, mayong adlaw nimo Sir John, shout out lang ko nila ni Mr. Junjun Abapo, Leonardo Abapo, James Abapo ug Paulina Abapo. Shout out ko no. Gi-shout out mo ni Roston Blind Massage no. Junjun Abapo, Leonardo Abapo, James Abapo ug Paulina Abapo. Puro ni mga pamilya gini kay Abapo man no, mga apelyido. Si Bilmar G. Canyete, salamat sa pag-upload idol no. Way sa pa yan, Bilmar G. Canyete. Annalyn Samson, God bless you always nimo idol. Giyahan ka permi sa Ginoo, mayong tawo jud ka. Kay maskin unsa ka busy makahatag jud kag time kay God, amping always idol. Ug salamat sa pag-shout out nimo sa akong mga message, makalipay kayo sa kasing-kasing idol. So salamat Annalyn Samson no, shout out nimo no. Salamat sa kanunay pagpaminaw no. Saisi Morales, thanks. Salamat po nimo Saisi Morales. Nya Charlene Pakana, gikalimtan jud ko lagi ba? Lagi nalimtan ro ni agi no kay wa man ko kopya, wa ko idala, wa ko cellphone nga gibasa no. So sa hinumduman na ako gid ba. Nya diha ko kinumdum nga nahuman ako vlog no. Pirmi man sa day kag nagkasunod og paminaw. So shout out Charlene Pakana no. Mangluod jud ko ni Sir Jan. So shout out nimo Charlene Pakana no. Ay na pangluod kay shout out na ka. Nya si Saisi Morales, nice, maayo na. Maayo no. Maayos, nice na maayos no. Salamat Saisi Morales. Comment siya sa AKA Rakisa Part 3. Si Ma'am Life Journey, wow, I love this drama. Thanks Kent no. Salamat Ma'am Life Journey no sa imong kanunay pagsunod ug paminaw no ug sa imong pag suporta sa imong pagtabang. Salamat kayo Ma'am Life Journey o God bless nimo ma'am. Unya si Lucy Lover, thank you sa new upload sir. O isa pa yan Lucy Lover no. Salamat sa kanunay pagsunod ug paminaw. Unya si Ma'am Jisuli, salamat sa sumpay Sir John. God bless amping kanunay sir. Salamat kayo Ma'am Jisuli no. Ikaw sad ma'am no. Amping ug God bless pud mo ma'am. Unya si Gwen Birana, wow, salamat sa shout out. Salamat sa pag-upload sa mga drama idol. Salamat nimo Gwen Birana no sa imong kanunay pagsunod ug paminaw. Ay! Nay motor ka. Kuan murag agi ka pambot naman to pambot. So nay motor ni labay na kaliseres na dungog ninyo ba? Sa dito sa airport mga kaliseres may dungog sa ninyo no. Na mga kanta-kanta bitaw. So sa airport ron grabe may kalingawan kada gabi ba. May lagi ni maka-copyright no kay madungog yung music ba.
nasa dito sa airport katong sigyan og jogging mga ka-listeners no, nay kalingawan dito. So abot diri ang mga tugtog ba, concert nila ba. Unya, Island Kunikundi, morning Lodi, salamat sa walang sawang pag-upload, God bless, ingat permi Lodi, salamat Island Kunikundi no. Unya, Ib Pancho, paspas upload boss dyan, ikatulo sumpay, padayon lang uban pang upload og uban, God bless, salamat Ib Pancho no. Kung makapalit ka na radio imong unboxing boss, pohon no, wag pa mabot, hindi pa abot pa, pero na-order na sa Shopee mga ka-listeners no. Katong gi-sponsoran ni Ma'am Life Journey nga radio. So coming na. Dako kay ko pasalamat ni Ma'am Life Journey ato kay siya gyud ni kuan ba. Ning sponsor nga ako tong palito no. Radio og solar nga power bank no. Naputi battery pod nga rechargeable no. Salamat kayo Ma'am Life Journey no. God bless nimo ma'am. Unya si Roger Villegas sa Impanso no ato nang unboxing po Impanso no sa imuhang comment no nga unboxing pohon nigabot ato tong unboxing no makita pud mo nya masample sa nato og pa-play ang mga old cassette tape pa testingan og mo play pa to makarana kung mga cassette tape no nya si Roger Villegas, shout out Roger Villegas, salamat boss amping, salamat po nimo Roger Villegas no og amping pod nya si Ungol Toledo Vlog, salamat pagsyagit idol, pag di ako busy makakomment ko ako idol no. So okay ra bila ka mo komento kay ga driver ba ka, delikado na mag-drive nya magsige atubag cellphone no. Ilang gyud pag comment o ga drive ka amping ka na sa pag-drive no. Amping nya ampo pod kay aron malik kay sa mga dautan mga disgrasya no. Kay ga-drive ka, ayaw sige atubag cellphone no, paminaw na las drama ang ga-drive pero ayaw lang atubag cellphone kay delikado. Salamat Ongol Toledo Vlog no? Annalyn Buates, salamat Lods kanunay ug amping permi, God bless mo. Salamat Annalyn Buates no, nalingaw kag paminaw sa matagtaktol sa buwan. Salamat Lods sa kanunay na pag-upload amping permi ug sa imo pamilya. Salamat Annalyn Buates no. Nya karon murag na nagabihan jud ko kay labad-labad jud ako ka-listeners usabot ba murag tungod siguro ni sa kanang kadlawon na makatog ba labad-labad diyan maputol bitaw tug kay buntag na pod kay kadlawon na lang makatog labad hinog ko labad-labad jud ko na ron pero sige lang laban gyapon no bisag way kontra. Si Ma'am Bill ni comment, hi sir, have a blessed Friday ahead. Salamat Ma'am Bill no. Nya, wow, God bless to Ma'am Life Journey. God bless you more and more ma'am. Ug sa tanang nag-share sa ilang mga blessings kay Sir Jan. Salamat kayo Ma'am Annabel, Ma'am Bill no. Sa imuhang komento no og sakto gina no, panalanginan gito mga nag-share sa ilang blessing no. Daghan pang blessings ang moabot. Nya nagpa-shout out ang mga iro. Makuha gyapon mga ka-listeners ang budungog gyapon. Kusog kay record. Salamat kay Ma'am Bel no, sa imong pag-comment og balik no. Bisig busy naka-comment gyapon. Salamat Ma'am Bel no, sa kanunay pagpaminaw. Unya si Annalyn Samson, tama ka talaga idol kay naranasan ko din yan, nakakahilo, nakakasukay yan idol. Don't say that idol na nakakawalang ganang mabuhay idol kasi yung sa akin idol nawala lang siya idol. Kasi pina-check up ko po, nilinis siya idol at nakuha sa loob na dumi na matigas na parang silupin. Nilinis siya ng agwa oxidinada idol. Okay nga yun ay okay ngayon aking okay ngayon okay na idol, basta big trust lang tayo kay God idol ha. Magid tinoyo na Ma'am Annalyn Samson no? So nakasuway budi kag tinnitus no. Grabe di ali mga ka-listeners ay kasuway ba mo na mga ka-listeners kanang tinnitus kanang may gani kay ginungdan ako tutulira nga murag na ning kuan sa ilawom ba murag ning bara na siguro to ba mo tong pangdungog na ako murag natabunan na bitaw murag magtingog bitaw ni kagabi buntag adto gabi magsigig saba ang dunggan nimo nay murag gangis paminawon ba digid mawa bitaw
Grabe, murag way lami imong kalibutan mga kalasinas lagi, matas buntag. Anto na nagabi nigtug nimo, kabuhio na ka kulba nervyos kay sa naman ni. Madungog ini mo si mong dunggan bang mo nay gangis bang gatingog kanunay bitaw. Gikan sa buntag, antud gabi matog ka, makatog na lamang ka, nigmata na agya po. Grabe di idlali mga kalasinas. Mo to nga may gani kay kanang dumira sa ang hinungdan ba sa tinnitus. Paglimpyo sa iinti mo to nakuha gyud no. Naulian gyud, salamat kay sa Ginoo gyud nga naulian no. Grabe di lali mga kalasinas no, daghan mga nakasuy nga ni mga kalasinas no, ang uban wala gyud mauli tud mi arabay nagpila ka tuig kuno wa gyud mauli ang ilaha nga tinnitus. So lain-lain dig hinungdan ning unani mga kalasinas no. Kining tinnitus ba kining ugong sa tinga. So makakuha na kana pong sobraan sa stress bitaw mangyana nya usa po ng high blood ingon si Dr. Willie Ong ba parte nang magka-tinnitus kuno. So di dali mga kalasinas yun sa mga nakasuway si Annalyn Samson, Ma'am Annalyn Samson nakasuway kuno si ngani di gyud dalim no. Grabe kuan guys, dunggan mo ba anang libango kayo pero ulian Diyos Ginoo kay na kuan ra naulian ra. Manghinaot ta itong mga uban nga nakasuway buwing yun ana no, nga maulian sa to sila kay di lalim nagagwantang uban og pila na ka years mga ka-listeners. So salamat Annalyn Samson sa imong komento no sa intanaw di ka sa akong vlog no atong tinnitus o ugong sa tinga no, paano gumaling no. Salamat sa pagtan-aw sa akong vlog no. At si vlog at TC vlog, salamat kayo sa pag-upload kuya dyan. Tagsara dyan ko maka-comment pero perme ko mag-atang sa mga upload nimo. Kanais man dyan kayo itag-as kayo ang time. Salamat at Tichi Vlog no? At Tichi Vlog, salamat kayo. Nya Chuli Wong's TV, salamat sir. Salamat po mo Chuli Wong's TV no. Si Maristel Humawan, salamat kayo idol. Hulat rami sa part 4 dol. Gigamit na si Sheila sa Panimanlo sir. Magi nakapaminaw na gini si Maristel Humawan no. Si Jasmine Page, pagkagwapo din sa kong nahuman nga mga na drama sa matag takdol sa bulan. Salamat kayo idol nga nahuman. Jud nimo upload og pagkagwapo sa ending. Salamat idol og maayon ta og maka-upload ka pohon sa drama nga bibalik ko tungod nimo. Salamat idol og God bless. So di la ko ma-upload ning nibalik ako tungod nimo no kay naano ni sa ubang channel Jasmine Page no. Mapariha na mi og mag-upload ko di na lang. Pasensya kayo. Salamat sa imong komento no. So nag-upload daghan mag-upload aning drama gud mo nang lisod kayo magkapariha ba. Reuse content ta delikado. Pasensya kayo Jasmine Page. Salamat sa imong komento sa pagpaminaw sa matagtakdol sa buwan no. Og kini busyong sa tanang drama. Salamat kayo. Tidor Dorte, thank you boss, God bless. Salamat Tidor Dorte no. Daghan kay salamat boss hangtod sa sunod, God bless. Salamat Tidor Dorte no. Handuraw sa kinabuhing sugod sa sugod. Handuraw sa kinabuhing sugod. Hello idol, thanks sa pag-upload sir. Kanunay ko naminaw sa imong mga drama. Panutis sa akong YT channel sir. Thanks. Salamat Handuraw sa kinabuhing sugod. Si Ma'am Jisoli, thank you sir. Thank you sa sumpay sir. Amping permi ang God bless. Salamat Ma'am Jisoli. So madungog ninyo mga kalisanas no, mga tukar-tukar ba? Delikado ni may di makapiright ba? Unya si Animation, salamat sa sumpay Lods. Okay lang, wait lang mi sa mga drama mo. Amping God bless you. Salamat Animation. Roger Villegas, thank you boss. Salamat po nimo Roger Villegas. Justin Juric, Justin Juric official. Salamat sa drama idol. Mao niya kalingawan nako sa trabaho from Malaysia. Salamat Justin Juric official no. Diha sa Malaysia. Salamat kayo sa pagpaminaw. Charlene Pacana, salamat kay Sir John. Nindot pud kaayo ni siya.
drama palahi sad. Salamat Charlene Palana sa pagpaminaw sa Busyong ang dispatcher, no. Nya kay taas naman po kaayo tag intro. Ay sagdi lang katapusang sumpay naman po, no, mga listeners. So Annalyn Buates, salamat Lods na busy ako ng salamat Lods na busy ako ng 2 days sa matagtakdol sa buwan. Ang ganda ng ending. Salamat sa kanunay daghan na jud kong drama na kabisihan Lods, lingaw mi. Hihi. Ingat po lagi, God bless. Salamat Annalyn Buates, no. Noel Urbano, salamat sa upload idol. Idol unsa title sa background music and yung drama diri lang basahan next upload sa Busyong idol. Nabasa na nung karon, no. Sa diri sa Ikiira Kisa, no. Ato na po nang mahinumduman sa tanawa lang akong vlog aron ibawaan mo tubag ang title na to. Ang title sa background sa Busyong ang dispatcher, Last Dance by Omar Okram, no. Balik ko na to. Muna title sa background sa Busyong ang dispatcher. Salamat Noel Urbano. Nya si Maristel Humawan, salamat sa sumpay idol. Makalagot man ni si Busyong way batasan sa gilang inahan. Mao gyud sige glalis ni sila. Busyong, no. Nya si Chechi salamat sa upload idol, next episode please. Salamat Chechi So daghang copyright ni Busyong, mga listeners. Mao ni na hinungdan nga imbis i-upload na ko anang gabi una, pagkaugma na na-upload kay tungod sa copyright. Grabe, daghang kay copyright ba. Sa una wala nang copyright, pero pag utro nako karon og upload gi copyright man, pertin daghan na gyud nga copyright. Niabot og 7 ba to unom isa daghang kay copyright. Atong gi utro na ko gi-edit nya ang Rakisa po gi-block. Grabe, daghang copyright ba nang gi-block gyud, no. Manang nga utro na po daw gi-edit, no. Manang naugmaan muna lisod jud mga listeners og i-copyright kay daghan jud kayo ang kuan. Takong kalangan kay mag-uso mag-edit, no. Di po utro gi-edit, di man po ma-approve. Balik-balik edit mga listeners, no. Usa nas nakalangan gyud, no? Pakita na lang nako be. So ang Busyong copyright mo ni. Klaro kayo, no, nakapula ang dollar sign, so copyright na siya nga. Adtos tag iya sa music yun ang kuan, kita na og ako yun ang ipugos og upload, no. Copyright man ang Rakisa gi-block, partially block yun, ha. So mo ni nakalangan po partially block. So mo na usa sinungdan mga listeners nga imbis i-upload ako anang adlaw maugmaan pa kay grabe copyright mo yun nya ma-block pa sa YouTube na utrohog edit nya ni uwa naman mga listeners agoy mabasa man ni sige lang basahon na to nigtiwas yung comment, no. Nya si asaram to dapit kuan Maridil Abilias, daghang salamat sa sumpay ani nga drama kuya. God bless you more. Salamat Maridil Abilia, no? Nya welcome Biset channel, salamat idol, God bless you. Salamat po nimo, welcome Biset channel, no? God bless po nimo. Handuraw sa kinabuhing sugod nun. Kasi sugod. Thank you sir. Salamat po nimo, handuraw sa kinabuhing sugod, no? Nya Annalyn Samson, ay salamat kayo nana ang part 2 idol. Okay ra kayo idol maskin wala ka ka-upload kay na busy man pod ko. Always na may maghulat nimo idol. Salamat kayo sa pag-upload sa kalipay namong tigpaminaw nimo. Tagay pod og time imong self idol. Basta amping lang always idol. Salamat Annalyn Samson, no. Unya si Dudong Breaks, no. So okay lang idol, maghulat lang good me kay igo raman mi maminaw ani basta na ay sumpay lipay. God bless always sa iyo idol. Nagmamahal Dudong Breaks. Salamat Dudong Breaks, no. Sa imo kanunay pagpaminaw. O dinis lang taman mga kalisteners sa akong pagbasa sa inyong comment, no. Sa sunod na lang po tamo basa sa uban pang komento kay agiabot nag uwan, no. Samot ka basa kasi basag ang video. Magsagol-sagol ang kasikas ba kasaba napay uwan, no.
So, dinhe taman mga kalisinis, paminawan niyo ang katapusang sumpay sa AKA Rakisa. O karon, ari ang katapusan sa atong sugilanon nga naguluhan. AKA Rakisa! Usa kinahanglan nga dili ka magpabadlong, ha? Kaya ipadayon ko ang pagsubay sa nahitabo sa Mauricio Massacre. Sige, sige. Tabang ko. Ha? Unsa man imong pagtab? Pamati ka mong tanan! Naibaw na yung kamo! Nagikidnap ni Dinos Yolanda. Apan nakasiguro ko nga dili kiniya patyon. Ako ang yang tumong sa tanan niyang gibuhat. Busa, kinahanglan nga unhang to siya. Pagitaon tayo na imutangan karon ni Yolanda. Nakasabot magkamo. Dada sa kumatubangan si Dino nga magtinga na! Maskara ka na? Hala! Maskara sa liyong? Hala! Naangbad! Naangbad! Dili. Mao kini ang maskara nga kakisulob sa mi masakar sa mga Mauricio. Dili. Si Papa Armando ang gamit din ang maskara panahon sa masakar. To! Dili! Ano kini? Migo, ngano ka? Suko man ka. Madawat. Si Papa? Ang kriminal? Usa na, kriminal. Sheila, akong kamahan. Mao ang kriminal. Yay! Kriminal yang Papa! Yay! Dali na. Kilala mo man kinitanan. Dali na! Pagbantay kriminal. Mauna niya ang katapusan mong adlaw. Dino, bungkagon ko ang syudad. Makitaan palang kademonyo. Ha! Mamatay ka. Mamatay ka! Andamon ko akong kwarta. Kinahanglang palihukon ko kini. Ang madakpan si Dino. Pagandam ka mong talan. Andam namin dito. Mulbuhan ka kong gubot din sa syudad, Ricky. Tungod ka din nga kayo na. Nangita nagpaagi si Armando. Nga makitaan ko. Dili ka niya makitang dito. Kana ang ipasalig ko. Misalig ko sa imong abilidad, Ricky. Pero, dili mahimong mo kumpiyansa. Tungod kay, dili basta-basta nga kaaway si Armando. Parehas kaming style sa pagpangita og kaaway. Mao ba? Bosa, ikaw, Ricky. Ikaw una ang tugyanan ko kang Yolanda. O niyang hapon, ibalin siya og lain taguadan. Ibutan siya ining napita. Oh, dito. Karing! Karing! Dali kong bino din. Pero maghubog man ka pa. May problema? Daniel? Ikaw? Oo. Ako. Nanggaring! Duha ka baso ang dadadili. Palihog lang. Uban sa usa ka botilyang bino. Uy! Milagro! Milagro makiguban ka na kong inom. Doon na ba'y okasyon nga angay na itong i-celebrate? Doon na. Unsa ka na? Unsa ni tabo? Wow, katuig nang nakalabay. Daniel! Unsa ko na pangutan Tubagan lang ka pa. Unsa ni tabo? Wow, katuig na ang nakalabay. Daniel, wa ko makauyon ang pangutan mo. Dili karong panahon nga mulingi kitas kagahapon. Tungod kay missing ang imong ginahan. Nawa siya. Dako ko pagtuo nga pagkawa ni Mama karon may connection sa gibuhat mo. Wow, katuig na ang nakalabay. Daniel! Kung sa sultihi ko tinuod pa.
Dadakos panahon, nagamay pa ko. Kung unsa man ganang gusto mong mahibawan, diretso ako. Direkta ako sa pagpangutan na Daniel. Ayaw ko giliko-liko. Kinsa man gini si Dino Mauricio. Mao ka ng direkta kong pangutana. Kinsa si Dino Mauricio? Kuan ka lang. Wa ko makailan niya. Namaka ka. Daniel, ayaw ko hasula ni mo mga hinungtang pangutana, ha? Pulis tuod ka. Pudili ako ang angay mong patubagon na naging mo mga way hinungtang pangutana. Kinsa si Dino Mauricio? Ambot! Wa ko makailan niya. Nakaila ka! Gusto mo na tabunan ang krimen nga imong gimugna sa maong panahon. Daniel, unsa man ka imong gipanulti, ha? Wa kay katungod nga musudya ka na ako. Pulis tuod ka. Pudini sa akong panimay, ako maghihapon ang masunod. Tungod kay dili taka anak. Nakamati ka. Kung nalimot ka, pahinamduman ta ka, Daniel. Dili taka anak. Salin ka sa gubat. O kami na ang nagpadako kanimo si Yolanda. Naghimo kanimong tao. Nagsumpay sa imong kinabuhi. Busa ayaw kong sumpakia. Kay dako kag utang kabubuto na ko. Nakabati ka. Nakabati ka ba? Patay ka na unta kung gipasagyan ka ba nako. Daniel, wa kay katungod nga musulya ka nako. Kung unsa man ang gibuhat ko sa unang panahon. May katungod ko pa! May katungod ko nga mutukin sa nitabo sa unang panahon. Dili tungod kay sinagop lang ko ninyo, kung dili tungod kay pulis ko. Ug akong katungdanan ang pagsilot sa mga makasasa. Wa ko'y sa... May sa ka! Ug mo kini ang imong sa. Dili! Uy! Ano nagpasalita ka ng TV, ha? Tungod kay gusto ko nga pahinumduman ka sa imong gibuhat sa unang panahon. Tutuki og mayo. Kung unsa ka na napita. Dili. Ang manisyon ka na ni Tino. Bisig ang imong mga mata. Dili ka makatuo nga magulitan ako kanang kopya sa CCTV kamera nga nagpakita sa mga tao nga may masakir sa pamilya ni Dino Mauricio. Diin mo ka na makuha, ha? Dili na ka na importante. Gusto ko mahibawaan karon kung ganong inyo kinigibuhat. Dili ako ka na nakuhaan sa CCTV camera. Mamakal ka lang yapon pa? Ha? Dili lagi ka na ako! O di ba ikaw? O sa manay buti pasabot ining maskara nga nakuha ko sa maniga? Ha? Dili! Mas karang leon. Oo! Maskara nga Leon. Ug tanawa! Kung unsa ang gisulob niya ng usa sa misod sa mansyon sa mga Mauricio. Nagsulob sa ganag maskara sa Leon. Dili paghihapon ka na igong ebidensya nga imo kong maduot. Nga mao ka na ako nga last video. Mas ka na lang ka na. Bisan kinsa makapalit niya na. Naibaw ko! Pero sulag mga balang gihapon kani maong jacket pa nga may litrang kasi. Sa jacket nga gisuloban ng pango sa mga kriminal. Imo kini, di ba? Wa kita sa hukmanan, ha? Nga imo kong hukman nga maong pangu sa kriminal. Kay wa mo'y nakita na kong naong niya. Naibaw ko! Pero dili mo na matangtang sa akong hunahuna ang pagduda nga ikaw ang pangu sa mga kriminal sa mga Mauricio. Puso may huang ko na lang ang imong sapa. Hilom! Paruay! Wa ko maggahom nga makahimo kag unay ka na ko, Daniel. Isubay lang ko sa hustong pamalaon. Leche! Dili may tabong muangkon ko alang imong pasangil. Tungod kay dili ka na ako. Kana mo ibutan sa imong utok. Dili ako ka na sa video. Ayaw ka bala ka pa. Bawaan ko nagyapon na tinawad. Ayaw kong sukli, ha? Ayaw kong sukol, Daniel. Kay may barugong amahan mo sulod sa taas nga panahon. Ha? Nakabati ka? Nakabati ka ba? Nakaila ka na kung unsa ko kung masuko. Isil-sil sa imong utok. Isil-sil. Dili ako ka na nakita mo sa video. Nakabati ka. Dili ka na ako.
Kana! Ang ibutang sa utok mo! Ano ay? Buhi ko. Asa man ko ninyo, dada, ha? Buhi ko. Ma'am, ayaw na paglublot. Malipigas na pitang dadani mo. Unsa? Hoy, Dong. Ayaw pa uli po niya nandino. Dautan ka ng tawhana. Wala ibutan na kalibutan na, ma'am. Sige. Isa ka niya sa auto. Dali! Buhi. Kinahanglang matagpala. Usa ka kinabuhi. Kana ang akong siguroon, Armando. Tito Nino. Maglakaw na kami. Dadunan ako ang ina ni Daniel sa dapit na gusto mong butangan kaniya. Sige, Ricky. Siguro alang nga way makasunod ninyo. Oh, Tito. Armando. Mao na kini ang panahon sa panudya. Sila? Sila, hain ka. Ay, hindi mabayana. Kalit ng dawa din, eh. Dong Daniel, nangita kang sila? Oo, nang. Hay man siya. Misutoy man tugsod sa iyang kwarto, dong. Unsa? Nahadlok man tingali to sa sininggitay ninyo ni Papa ni mo. O sige nang. Ako nang aton si sila. Ako siyang amaman. Di ka na makalikay na ako pa. Di na kit. Hala! Oh, sila. Ayaw! Ibutang na pistola. Ibutang ka na. Sila. Di na ba himong duwa na pistola kay makamatay ka na. Makamatay? Oh, ambi ka na. Ha? Dali na, God. Ambi na. Ano ko puti ini, ha? Mahimo ba? Suko ka? Huwag ko masuko. Pero, nahibos lang ko sa gipanulti ni Papa. Gipahinumduman ko niya. Nga dili ko niya anak. Suko lagi siya, no? Tungod kay dili siya gusto mo angkon sa nga akong gipahid niya. Pero, gibati ko sila. Siya ang mipatay sa mga Mauricio. Si Papa. Imo, Papa? Oh, wow na. Si Papa. Oh. Nga bang mitubay man ko nimo? Sorry ha. Ganapil kas kagubot. Maayo ka pa. Inosinti pa o. Wagi problema bisan kamay. Sige, dinig ka lang ha. Ako sa nanghiposo ng armas. Imo ba din gikuha sa akong kwarto? Ayaw na nikuha dito ha? Dili na. Ganap ba? Kahilakon ka? Dili. Lisod lang ang akong sitwasyon. Kaya posible kong mahimong kaaway. Mao ang mga tao nga nautangan ko sa akong kinabuhi. Mama Yolanda? Mao kani akong problema karon. Kung asan ako mahimong pangitaon si Mama. Di ako na ha. Ako sa nitaguan kaning pistola. Pero ay nagipagkupot ini ha. Dili ninyo daling makitaan si Mama Yolanda, Daniel. Sorry na lang. E bisag buutan ka na ako. Maapil ka sa akong kasuko. Dong, asa mang jud ko nimo, dada, ha? Ayaw kadlok, ma'am. Di ka maunsa sa dapit na akong butangan nimo. Kayo way order nga patyon ka. Kon manulti ka. Klaro kaayo nga hitman ka. Misunod lang ko sa sugo sa mga amo, ma'am. Kana lang. Pero bata ka pa. Dili maayo nga gubon nimo ang imong kinabuhi. Wa na ko guba, ma'am.
ako ang gipalambo. Dili mo lambo ang kinabuhi kung magsubay ka sa bati nga daan. Hilam na, ma'am. Ayaw na ko konsensya. Oh, niya na ta. Mao kining dapita ang gustong butangan ni Dino nako. Ang among karaang bahay ni Armando. Oh, ma'am. Anha ka diya magtago. Kay mo ulbo na ang gubat. Nanawag niya si Papa Dino. Ako siyang tawagan. Mayo ituwas siyang kwarto sa Daniel. Nagkaduol lang panahon nga akong kitapot. Doon na lang yun. Hello? Sheila? O ba, ako. Nanong nanawag ka? Meron pa ibawon ka sa tanan kong plano. Unsa? Mao na gini ang panahon nga atong gipaabot, iha. Kinahanglang makuha mo na si Armando. Padadaan di kag mga tao nga mutabang nimo sa pagkuha ni Daniel. Si Daniel? Sheila. Siya ang sunodang target. Oh. Sheila. Ganun huwag ka magkatubang. Nganong si Daniel man? Kung ako naladi ipusilon si Armando. Dili ko gusto nga maog ka na ang iyang mamahimong kamatayon, iha. Mas gusto ko og kamatayon nga talagsaon. Sige, pamati. Mao gini ang gusto ko nga buhaton mo kang Daniel. Sige, mamati ko. Pero nakuha man ni silang akong armas. Gibutang tiris sa akong drawer. Magsige gani siyang sudin sa akong kwarto. Ang nga naging kumabalakan ni Sheila. Giganahan siya din sa akong kwarto. Ug kuyaw kong mapunitan niya ang mga delikadong files. Ako giniilak din eh. Uy. Kinsa ba kanina nawag? Hello? Unsa? Positive? Naali siya? O sige, buwan ako kang dayon. Sige, bye. Napag misingit ka trabaho. Ang rapist ng kalabira, nabalik na. Oh, katawa ni sila ka ron? Gusto ba kayo nahimutan? Ay, sila! Ay, ayaw taon, Nay! Ayaw taon! Oh, may gibuhat na sab si sila? Kadaog diha sa sofa day, oy! Kay tingalig maguba na! Ay, di koy! Ganahan ko lukso! Oh, yan! Somewhere over the rainbow. Na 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 na. Ay! Makabuak ng taon ka ng mga pinanggang figure ni Mama, oy! Oy, kadaog na diha sa sofa ba? Kadaog na! Sila ka na diha? Hala, nana akong migo. Migo! Suroy ta! Migo! Ha? Suroy ta! Da! Isuroy na dong, oy! Kaya ako, mabuang ko! Basta na anak siya din, he! Maupay, ginubat-nubatan ako sa mga nahitabo din, he! Punan pag yun anak niya! Ang imong inahan, wa pag yun magkaplagi! Unya, kinisya, magpabadlong pag yun! Suroy ta na! Dili ka mahimong buuban sa akong lakaw karon. Kay doon ako importanteng atuon. Nagkaring, ikaw lang ay bahala niya din ha? Pag-ilis lang ko, kay mo lakaw ko. Ang itong mga autong akong gamiton. Sige na. O sige dong! Mula ka siya. May misyon na sa siya. Sigurado ko, laing patlungon sa katiling banasap ang iyang takbuhan.
Kilala masusi ko ang ilang giingon nga dapit nga gipunduhan karon ni Kalabira. Nagaring. Nang, Dong Daniel. Ngano dong? lakaw. Dada sa luyo si sila. Kay mulakaw nako. Aron di buaya nako. Dong. Sige, pag-ayo-ayo na sa imong lakaw ha. Ako dali bahala din sa bahay. O, ni Sheila. Sige nang. Bye. Sheila! Sheila! Hain man ka! Sheila! Kilala maklose na ning hubang kaso nga akong gikutan. Aron makapadayon ako sa pagatiman sa kaugalingon akong problema. Labi na gid ang pagkawa ni mama. Wa pa mo gid manawag na ako nga akong mga assets. Naunsa na magka si mama? Wala kalimutan sa Daniela. Nandito ko sa package compartment sa iyang sakinan. Ako siyang maubanan. Bisan asa siya. Wala kinindapita ang giingon sa akong asset. Tatawagan na ako si Mercado. Wala kinindapita. Ngiob na. May hinon. Makatabang na ako ang kangit-ngit. Miunaw na ang sakyanan ni Daniel. Mugawas na ko din sa package compartment. Ug ako siyang sundan. Iyan ako sa bahay nga gingon sa kumasit. Kuni si Kalabira din eh. Impas siya. Mingaw man ang sod. Huwag itingali tao sa sod. Oh! May namusil ito sa Rio. Si Kalabira na tingali ni. Naiko ko ang lalaki ang migawa sa rin sa bahay na nagkupo-upo. Siya na ang ipangita ni Daniel. Si Daniel kami tunga sa kilis bahay. Oh! Nagbuyod ng suspect. Pinsa magkimi pusil ini. Oh! May midagan sa ngit-ngit. Hoy! Ilabas sundan ako siya. Tuwa siya paingon sa medyo kakahuyan na. Huh. Ang vigilante na gini. Karon ka, ikaw ang una na akong kwaon. Ang sabag ka rin napitang ako na sa mukha na. Huwag mo kamatay ni da. Pura manig. Paril lang sa unahan. Tulong! Oh, gisundan ka ni Daniel. Nasipatan na ko niya. Ginalaman na sibat ko. Oh, dili. Taas na ka paril ka na sa unahan. Dili. Misuot siya paingon sa taas ka paril. Karon ka, masakpan na ka kung kinsagid ka. Ulong! Huwag ka na kalotsan pa! Atubang na ko, kriminal! Atubang! Oh. Dili. Ikaw ang vigilante? Shala. Ikaw. Oh. Ako, Daniel. Ngano? Ngano iba kibuhat? Tungod sa saha sa iyong pamilya. Dili ka tinuod ka. Kuwang sa kabuot. Jill, Daniel.
Nailad ko nimo. Nailad ko nimo. Itsa ka magyod. Ako si Rakisa. O gano'n may patay ka man, Rakisa? Gano'n wa mo hatagi higayon nga makapanalipod sila kaugalingon ng mga taong nautan? Daghan pa silang mabiktima kung imo silang hatagan og lugway. Sa... Basta angay lang silang hipuson. Nagkabati ka? Hipuson! Nagtakuban ka na di eh? Uwahi ka na. Ayaw na lang pagkunaan na nga imo ko sila. Kay sigurado ko maunhan ka ka! Unsay tumong mo sa imong gibuhat? Nganong ako ang imong gipili nga ilaron? Tungod kay kauban mo ang labing salbahis ka tao sa kalibutan! Ang may kriminal! Kinsa ang buot mo ipasabot? Unya na ito magsulti. Pagkatulog na siya! May tao sa kuluyo. Sige, isakay na siya. Isakay ninyo sa danyo sa kirana. Salamat. Na perfect ang inyong timing sa parabot. Lihok na mo! Kini ana ang iyang mga kaubang pulis! Buwisit. Buwisit. Kinahanglang ako. Ako ang labanan ni Daniel. Ug dili kay mo kontra siya nako. Dako siyag utang nako. Ako ang nagpadako kaniya. Ako. Heh. Dili mahimo nga makig-away siya nako. Dili. Daniel, Wa siya din siya ang kwarto. Kung si Dong Daniel ang imong gipangita, sir, may ginakaw siya. Unsa? Ug unsa magahiyang gilakaw? Dili ko makalihok. Ano man eh? Ay. Kikapos man ko. Oh. Si Sheila. Siya ang... Dili. Pero ko magkapantay niya. Pero nadama ko siya pagtakban. May mga kauban siya. Giplano niya ang tanan. Gikan sa una na mapalakita. Giplano niya. Nasuod ko sa iyang laang. Misakay ko. Dili di siya inosente ang akong gihakan. Naipaw siya sa tanan akong gipuhat. Ug sa tanan akong gipanulti. Ug sa ako. Gibati para niya. Pagkadakong kumpuang. Hello. Nabutang ka na ko sa lugar sa Daniel. O sa sunod kumuhatan pa. Magpada kang mensahe kang Armando. Unsa? Mensahe. Nga ikaw ang nagunit karon sa kinabuhi ni Daniel. Usalang kabutang ang dili mo mahimong buhaton, iha. Unsa man ka na? Dili ka magamit og telepono sa pagpada og mensahe ni Armando. Dili. O dili ka makigsulti sa telepono niya. Unsa? Kinahanglang matorture siyang maayos sila. Ikaw lang ang dunay koneksyon niya. Pinaagi sa laing butang o dili gid pinaagi sa telepono. Matuman pa. O doon ako'y tambag iya. Unsa man ka na? Abisi sa dunggan si Daniel ug mao'y ipadahak ang Armando. Unsa? Abisan ako sa dunggan si Daniel pa? Oh, Sheila.
Mas sakit kung ianam-anam mong padagang Armando ang mga parte sa lawas ni Daniel. Mas masakitan siya, iha. Mas mabuang siya, dili ba? Ug mas makabaos kita sa iyang pagpatay kang ati Rakisan nimo. Dili ba? Oh. Oh. Anong wa ka dayon makatubag? Nagduha-duha ka sa pagbuhat sa akong gisuko? Oo, wa pa. Okay. Ako din buhaton. Padatan kong mensahe si Armando. Pero, timad iya. Dili o dili yung ka magisulti niya sa telepono. Dili mahimo nga magkapati siya sa imong tingog. Kay mailan ka niya. Gusto ka ba? Magkailagid siya sa kong tingog nga ako si Sheila. Mayo kay nakuha mo ang akong punto. Sige. Buhata na ang agay mong buhaton, iha. Bye, anak. Bye pa. Buhatan ko na ang sugo ni Papa. Oh. Uwanigin mo na wag sila sigador. Kumusta naman ka ang ilang lakaw? Sir, doon ako problema, sir. Unya, tabangin down, sir. O sa mga problema ha, Karing? Dalyan na! Kaya dagan magagbuhato nun. Kuan, sir. Namalak ako kay ganina na kong tuyok-tuyok sa bahay. Pero, waman yun ako makitis sila. Usa? Paula, sir. Bilabba na lagi ning akong uus pagpangita niya, oy. Karing mahimo ba? Kunwal si Dinis Bay. Adto sa gawas, pangita ka niya. O pabutas, Daniel, nga mo abot, aron makatabang ka nimo. Wa ka man sa maulis, Daniel, sir, oy. Ay, naunsa naman kini mga tawana. Ala, sige na. Pangita na dito si Sheila. O ayaw pag doon akong balik, kung dili mo siya makita na, nagkasabot. Kasabot, sir. Wah, milabad sa mga kong o. Unsa magkaisunod na kong buhaton. Unsa naman kahigibuhat ni Dino kang Yolanda karon. Unsa may plano ni Dino? Nganong iya man kong gipabutang din, Siya lang naibaw sa sunod nga mahitabo ni mo, ma'am. Og nagtuo siya, nga makalikay siya sa tanan niyang gibuhat karon. Iya lang ng plano. Busa imposible nga mapalpak pa kini. Tuo di ay. Ayaw na paguna-una nga mulayas ka. Kay dunay daggang mamatay kung imo nang buhaton. Unsay puot nimong ipasabot? Sa higayon nga mulayas ka. Mamatay ang imong anak. Unsa? Si Daniel? Oh, si Daniel. Gigunita na sa karon sa akong agaw. Ug usa lang ako ka-text. Ila kining pusilon kung magpabuang-buang ka. Unsa? So makaisunod ka buhaton ni Sheila na ako. Dili day o tidak yung babae si Sheila. Oh. Kumusta ka? Nia, naila di mo. Patyo na ba kunin mo ninang dani mong kutsilyo? Dili pa. Anak sa demonyo. Anak sa demonyo? Ganong gingalan ko ni mong anak sa demonyo sila? Rakisa? Sheila. Sheila, ang tinuod ako nga. Ug dili, Rakisa. Unsa? Si Rakisa, mawang ako magawang. Nga ang paboritong kanta, Somewhere Over the Rainbow. Mauday nga mausap ni ang imong paborito.
Mailang nga suod mo. Sobra pa mi sa suot. Siya ang akong kalipay o kinabuhi sa unang panahon. Sa gamay pa kong bata. Oh. Sukad ko magamatunog buot. Si Ate Rakisa na ang akong kinabuhi. Siya ang akong maguwang nga manghod. Kay kuwang siya sa kabuot. Unsa? Mentally impaired ang akong maguwang. Mura siyang bata sa akong kinabuhi. Ug siya mo imihatag na ako sa tibuok nga gugma. Mao ka na si Ate Rakisa. Pero dunay mga tao nga miputol sa among kalipay sa urang panahon. Atol sa adaw na tawhan ni Ate Rakisa. Di busta magkalaluoy ko maguwang sa diyang miabot ang mga demonyo. Ang mga nagmaskara og naong sa mananap. Nagipanguluhan sa nagmaskara og liyon. Nga mao ang imong amahan. Unsa? Daan kang nahibaw. Ang imong amahan ang mimasakar sa akong pamilya. Siya ang leader sa Mauricio Massacre. Nakapati ka, ha? Nakapati ka! Giatiman ko siya. Giilang nga labaw pa sa akong anak. Og karon dako na siya. Siya ang mupatay sa iyang amahan. Dili ka ikaw lang ang ikuhaan sa pamilya sila. Hangtod ako. Sa iyong nagikuhaan o amahan o ginahan. Pero ako mo si Mang Saustong Dan. Maong nagpulis ko. Kay silutan ko sa ustong pagi ang mga tao nga akong gidumtan. Ang mga tao may patay sa akong kinikanan. Gipatay sab ang imong kinikanan. Mao ka na. Gipatay sila. Sama sa imong mga ginikanan o igsoon. Gipatay usab ang among pamilya. Pero wa ko mangantig pa ni Maus. Hinuunag pulis ko. Aron masilutan ang mga makasasahat sa hustong silot. Dili sama sa inyong silot nga gihimo karon nga usa ka pagpakabuang. Hilom! Nahibaw ko kung anong imo kong gisultihan, anak. Gusto ka nga mabugnaw ko sa akong pagpanimaw sa imong amahan. Di ba? Pues, diha ka masayok, Daniel. Dili mahitabong mapawong ang nagdilaab kong kasuko sa imong amahan. Pinaagi niya ng imong sinultihan. Mabuang ang imong amahan sa kasuko. Kana ang ipariguro ko! Ngano mo biya ka man dayon? Mahadlo kang mabubatig kaluin ako sila, alias Rakisa? Wala si mamatin ako. Pero dili ko siya unongan. Ginangin nga mahumok ang bato na diyang kasing-kasing. Sir! Sir! May gihatod ang usa ka tawo ini. Unsa? Unsa ba gito sa tao, ha? Karton man na, sir. Gamayng karton. Para imo gyud kuno na. Unsa? Diin mo ka nung lagikan. Wa man musulti ang tao, sir. Kuan, nagdali man tong lakaw. Aw, padagan di ay sa motor. Kuan, mao na, nagmotor ni ba nga mikalit og Hunong Gate. Unya, naatol man nga didto ko. Iyan ang gihatag nako. Usa kay sud ana, sir, no? Nganog imo man ang gitutukan, sir. Ha? Mahimo ba ka ring? Mubiya ka na. Aw, ang ako ba ako nagkinahanglan ka pa nako din he. Basig duna kay Lagtaw na! Aw, ingon bitaw ko nga mo anton ako. Sige, bye-bye, sir. Unsa magkahisod ining maong karton. Miabot ni kitingali karon ang mensahe. Hello? Mao ba?
Nadawat na sa katabang nga sinang karing ang gipadaan ko mensahe. Okay. Maayo hinuon. Sige. Papuli na sa imong pwesto sa pagbantay sa bahay ni Armando. Pero hindi ka mailan diha. Sige, bye. Miabot na didi ay sa bahay sa akong kaaway ang akong mensahe. Ug posible nga gigunitan na ni karon ni Armando. Di no maluoy ka. Ayaw yung taon ipapatay ni Jasmine ang iyang amahan. Mao ka na ang iyang papel ining kalibutan na, Yolanda. Mao ka na'y rason kung nga nung hantod karon. Buhi pa si Jasmine o sila. Tungod kay misyon niya ang pagpatay sa iyang amahan. Dili. Asa ka? Buhay ko. Ayaw kong prisuha din eh. Dili ka makagawa sa ning dapita, Yolanda. Samtang buhi pa si Armando. Unsa? Kung mapatay na niya ang iyang amahan nga mao si Armando, una ka pang makagawas din, Yolanda. Ako nang isaad mo. Dili ikapat yun. Patya na lang ko! Patya na lang ko! Dili ka mamatay, Yolanda! Kitang duha lang ang angay nga maibilin, Yolanda! Kitang duha lang! Ayaw ka bala ka! Maibaw ka sa tanang buhaton sa imong anak. Ngadto sa iyang amahan. Gikulbaan man ko nagtanaw ining gamay nga karton. Pero, kinahanglang mahibaw ko kung sa'y suli ini. Ako ng ablihan. Uy, panaptong puti ang suli ini. May dugo. Daghang dugo. Kang kinsa man kaha kining dugo. Dili kaha kini kang Yolanda. May gamay ka suwat. Nabulit sab sa dugo ang suwat. Ako kinimasahon. Armando. Dawata kining dugo sa imong anak. Labas pa siya gikan sa iyang lawas. Si Daniel ang unang magbayad sa imong sa akong pamilya. Rakisa. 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 Wah, panuay! Tuasa sa Rakisa si Daniel. Ug gisamara niya si Daniel. Panuay! Panuay ka, Rakisa! Kung kinsa ka man, ako ang mupatay ni mo! Ah! Karong mga higayuna, nadawat ni Armando ang mensahe gikan kang Rakisa. Nga maos sa sila. Nga mauusap si Jasmine. Hayop ka, Tino. Usa kadunggan ni Daniel ang mensahe nga miabot kang Armando karon, Yolanda. Dunggan nga giputol sa imong anak. Dili. Gihimo mong demonya ang among anak. O, Yolanda. Tungod kay demonyo ang imong pana. Dili. Rakisa! Rakisa! Mamatay ka, Rakisa! Hello? Oh, Gador! Usa na balita, ha? Nakita na ba ninyo si Dino?
Unsa? May nakuha kang kasayuran bahin sa pamilya ni Dino. Unsa ka na, ha? Kumplito na ang ngan sa iyang pamilya. Kinsa? Kinsa ang iyang mga kauban sa pamilya nga buhi pa hangtod karon? Sige. Isulti ang mga ngan. Claudia ang asawa. May anak silang ginganlan og Sheila. Unsa? Duha ang nahimong anak ni Dino? Pulos babae? Rakisa ang ngan sa kamagwangan? Mao ba? Sigurado ka niya na nakuha mong kasayuran? Sige. Pangitaan ninyo hangtod ka na si Rakisa. Ang tanang Rakisa nga ilhan ninyo, di ka ba? Oo! Rakisa! Oo! Mo ka na! Tungod kay tuwa ni ng Rakisa si Daniel. Ug kung matultulan na to ka na si Rakisa, matultulan na to si Daniel. Ingon man si Dino. Liyo ka mo! Timan niya ngan sa inyong target. Rakisa! Puno na ang tanan akong armas sa bala. Muna kini ang akong kipaabot. Magtiki na kami sa akong kaaway. Armando, sa mga kamot ka ni Rakisa mamatay. Kinala makabadbad ko din ako kapos. Babae lang si Sheila, dili mahimong lupigon ko niya. Kinahang matangtang kong haligi nga gigairan niya ako. Yan na siya. No, sa bagay mo posisyon. Naningkamot ka nga makabuhi anang akong gitapos nimo. Basta na. Bisan mag-unsa ka pa, di ka na makabuhi diha. Giunsa mo kang dugo nga gipahid mo sa panyong puti. Gihimo lang ako mensahe para sa imong amahan. Og ini mga higayon na. Klaro na kaayo nga tuwa na kini sa mga kamot sa imong amahan. Naibaw ka gyud nga dili na ko siyang tinuod nga amahan. Usa dili ka makapaabot na mag-ursag maayo sa nahitabo na ako ron. Nasayop kag kuha og paon sila. Dili kini ako. Pusa. Kung ako pa ikaw, musurrender ka na lang. Hilom! Ayaw ko isguti niya ng pung surrender! Pulis ko. May mahimo ko aron dili ka madakan og maayo sa imong kaso. Dili ka makapuhong sa kung isulti nimo sila. May baho ka. Nga mahal ti ka. Hilom! Mo ka na tinuod. Bisan ko nagtuo ko nga kuwang kas kabuot pero gimahal ti ka. Hilom! Hilom! Kinahanglan nga madakpa nila ka ng Rakisa nga nagkuha ni Daniel. Siya ang anak ni Dino. May anak di ay si Dino nga nataikyas gikan sa among pagmasaker sa ilang mansyon. May nagsugo ba nimo aron buhaton ka na sila? Oh. Kung may nagsugo nimo, ayaw siya sunda. Pero kung imo ning kagustuhan nga putlan ko sa tudlo, sige. Di ang ako mga tudlo. Pagpili kung hay ni imong putlon. Unsa pa'y gipaabot mo? Putlin ako sa tudlo. Kana kung mamakagisinggit sa imong kasing-kasing. Niya, sige. Dili ti kapugan. Sige na. Ambe! Kana bang para kablit sa pistola ang gusto mong puton? Ganong mihunong ka? Gusto ka magpagkadautan? Sige. Imo makang kagustuhan na putlan ko sa tudlo. Putlin ako!
siya makahimo sa pagputol sa akong tudlo. Klaro kayo. Ganun ay nagsugod niya. Ang buhaton kinita ng kibuhat niya karon. Ug siya ang gusto kong mailan. Nabuang na ko! Nabuang na ko! Ano bang di magkupakay mo sa pagputol sa tudlo ni Daniel? Mau niya ang gusto kong mahitabo. Gusto kong pasakitan si Armando. Pero ano din naman si Daniel? Hindi tinuan ka, mahal ko niya! Nabuang rin yung utok ko! Hindi na kinuha ang gisulti ni Daniel, kamahal ko niya! Makalagot! Oh, nagpakahiluman si Dino. Unsa naman sab kahay iyang giplano. Hello? Kumusta ka na, Armando? Oh, hayop ka! Giyon sa news, Daniel, ha? Kung mao ka na, nakaabot na niya sa imong mga kamot ang mensahe gikan ako, Armando. Kinsa sila kisa? Nganong nagkailan ka ni Rakisa? Nahibaw na ko, Dino. Gigamit mo ang imong anak. Aron mo tabang sa pagpanimaus ka nako. Gusto ka? Ako siyang anak, Armando. Natural kaya akong tabangan. Kumusta naman ang dunggan sa mong anak? Imo ba kining gipreserbar? Dunggan? O sa dunggan? Dili dunggan ang miabot nimo, Armando. Dunggan ni Daniel ang akong regalo ni. Sa opisyal na gyud nga pagkaputol sa atong pagpakabuhi ining kalibutan. Muragwa ka sunda sa imong rakisa, Dino. Sa? Misupak na nimo ang imong sinaligan. Dili dunggan ang miabot diri sa bay. Kung dili, panyo lang nga may dugo. Dili gini ayos na ng higayon nga nga tong gusto matuman. Ug kaywa may dunggan ni Daniel nga miabot diri sa bay. Nagpasabot ka na nga inanay nang misupak nimo ang imong sinaligang anak. Anak mo sila kisa. Pero dili ikaw ang naggunit sa iyang utok. Ako paghihapon ang mudaog sa tungaway, Dino. Ako! Gilaay mo ko pundo ni sa karaang bahay. Mas ganaan ko nga makig-uban ni Sheila. Laro ka sa imong dago ay Rike. Huwag ka makauyon na napundo ka ining napita. Nakatagan ka dito. Mas gusto ko nga kauban si Sheila. Okay. Matuman ang imong gusto. Sige. Makaapas ka kan sila. Pero, ato lang eh. Unsa kan tito? Naibaw ko nga nakagusto ka sa kong anak sa hilom, Ricky. Oh, ha? Mabasa ko kada sa mong mga mata, Ricky.
Pasaylo ako dito. Wa na ko tuyo ah. Di sa ang magkagusto, Ricky. Usa kini kapag bati nga way katarungan kung motorok na siya. Busa, itugyan ko kanimo ang usa ka misyon. Unsa ka na dito? Bantay si Sheila. O kung unsay akong isugo niya. Kung dili niya matuman, ikaw ang mubuhat. Oh, dito. Sama pananglit karon. Gisugo ko siya gaputlan og tudlo si Daniel. Aron ipada sa iyang amahan. Unsa akong buhaton dito? Automatic nga ikaw ang mabuhat sa butang. Dili mabuhat ni Sheila. Buhat ipasabot. Nga kung dili niya maputlan sa tudlo ang iyang bihag karon, ikaw ang maputol nini. Unsa? Mabuhat mo ba kini, Ricky? Mabuhat dito. Sige. Makadto ka na sa nahimutangan karon ni Sheila. Noon sa man ko. Muraman og bikurog ang kong kamot nga migunit sa init ka kamot ni Daniel. Naramdaman ko magkahimo sa pagputol siyang tudlo. Aron ako na naikapadha sa iyang amahan. Pero may buong na si Papa. Kung nangunin ako mabuhat. Tigali magduda siya, di na ako mahimo. O nga, nahuyang ako sa mong kipaton. Naunsa man gyud ko. Nga nang murag doon na may muhungong sa kong una-una. Na di na ko ipadayon ang akong buhaton. May sakinan nga mibiya. Kinsa man ka ang sakay ato. May palayo na ka si Dino ining dapita. Oh. Naapa di ay ka? Gamay na lang ang panahon nga akong gipaabot sila na. Unsa na gibuhat ni Jasmine? Gamay lang. Ako lang gipaputlan niya sa tudlo si Daniel. Unsa? Dili. Hangtod ang akong sinagop. Giangin mo sa imong kabangis. Wanay makaikyas sa kong kasuko, Yolanda. Bisan ang way labot, mahimo na akong apilon. Matumad lang ang akong panimahos. Dino? Sabi kong buhatan ka ron. Kung manawag si Papa. Sabi kong itubag niya kung mangutan na siya. Kung naputan ko na ba sa tudlo si Daniel. Oh! Sila! Ato rin! Kalma lang! Ipaubos lang yung mga mas! Ricky! Ganun niya ka! Sugod iba pa ni mo. Nagtabangan ti kasi imong misyon karon. Unsa? Naaba sa sud ang imong bihag. Oo. Naa. Pero wa magsulti sa Papa mo, ani ka. Huwasi magpaibaw na ako. Gawas pa. Magkatabang na ako ka ng duha ka tawo nga gipadadi Papa na ako gabantay sa gawas. Mas relax siya. Kung ako ang kauban mo sila. Ngano? Wa ka ba malipay nga di ako? Oh, nalipay man. Gusto ko mo tanaw sa bihag. Unsa? Kamay na lang ko ang mapadpadan ako, usan ako. Kagapos ako gamot. Kinsa ka? Ako si Ricky. Ganun niya ka? Ni ako.
aron bantayan ka nga dili makikiyas. Og labaw sa tanan, putlan ka sa tudlo. Usa? Ikaw ang muputol sa akong tudlo? Oh, tungod ka dili makahimo si Sheila. Ikaw na ang pack up ni Sheila. Kung sa imong papel sa kinabuhi ni Sheila. Hilang na! Kinahanglang putlan ka sa tudlo. Ayaw rin eh. Sheila, Dili ikaw ang gisugo ni Papa nga matrabaho ni ini. Dili ba? pero wa ka makahimo siyang sugo. Tungod kita kung sayop ka na inyong gibuhat. Kung ang inyong mga amahan ang nagsugo, aron buhaton mo kini, Sheila. Dako kini sayop. Ah, hilang na! Ambiyang tudlo mo! Ayaw lagi. Sheila, buhay ka nga kabaga. Kinahanglan tiwason ko ang wali mo mabuhat. Dili ni mo siya putlan sa tudlo. Musupak ka na sa imong amahan. Dunay mga butang nga kinahanglan atong hinuktukan una nato buhaton Ricky. Ug usa na ni ini ang dili paputol sa tudlo ni Daniel. Nalukoy ka niya. Nalukoy ka ni tawanan. Matira ni mo siya. Huso ka sila. Dili tuot lang higayon nga sundo na to ang sugo sa imong amahan. Apan may mga higayon nga sama ini kinahanglan muhukom ta sa angay itong buhaton. Ug gusto na kong buhaton karon maong pagkulatay ning Daniel. Gisagang makumpumo sila. Dili ka gusto nga gubon ko ang naong ining pulis. Dili. Yo. Sila! Masukoy ng imong amahan! Gisupak mong iyang sugo! Ako na lang tulubagon Ricky. Ug wa ka na ilabot ana. Ug kay ako man ang kabiyagan Daniel. Ako ang magbuot kung unsaon ako siya. Sila! Dili ka makababag sa kumuhato sila! Dili! Bawagan ka. Sila! Ayaw kong puksa sa magpasakit ni mo! Sakitay ko kung gusto ka. Unsa na may gisugo nimo kang Jasmine? Dagan, Yolanda. Pabuta lang ang balita. Dino, pasaylo ako. Nahibaw ko nga nakasasad ko nimo. Husto ka. Ibihaan ta ka sa sitwasyon nga naglisod ka. Gipaangkon ta ka sa tanang saha nga angay unta nga kitang duha ang muangkon. Nga gitugutan ta kang mahimong kabit. Di pasaylo na ti ka, Yolanda. O pandili siya, Armando. Gubong ko siya pinaagis sa akong anak. Ug naibaw ka niya na. Sila! Di na mag-away! Wa ko magkakaway ni mo, ha? Magkahimo ka sa pagpadugo sa kong wait. Tugod natin nga itong gaway. Si Armando ang atong naaway ug dili siya. Besa na! Anak siya sa itong gaway. Sinagopla siya. Busaw sila buto sa ni Armando. Ug ikaw ay pagpangilabot sa kong ibuhaton. Gusto si Sheila, bay. Dili ninyo ang ipasakitan ng huwag magkasa. Hilam! Ayaw na ka! Dili ka magkapugong na ko sila. Buhato na kong sugo sa mga manap! Yap! Dili ni mo siya may mong pasakitan! Ikaw ang nabot! Patabangan ko sila! Huwag ikaw! Huwag pa kita mahuman! Sheila, tingaling mga pulis na kanang miyabot. Ayaw pagsukol nila. Dili, Daniel. Kinalasok lang mo sila. Sheila, surrender na lang. Dili. Usaw mo ka ng hunting knife ni mo. Giputol mo nga kung kapos. Ayaw na pagsaligpisan sa labing buang ini kalibutan na. Sheila, balik dali! Sheila! Pagkapos pamanday ang ako, tiil. Kinahanglan, masusi ko ka ng nagpinusiray. Kahugot din nila
pagtapos sa hotel. Mga matay mong tanan! Ha? Isa sila? Ambot! Pero, usang na siguro ko. Dili sila mga pulis. Dali! Managat dito! Ikaw na! Kay kubiran ka! Oh! Kiningangay ninyo! Bullseye! Bullseye! Nakalabang si Silasawan! Mula bangsap ko! Mga matay mong talan! Tsa! Hayang talaga! Sila! Sila! Dali na! Malibat na din eh! Una, ako na sa cover ni mo. Tuwal ito ka ito sa kinan! Sunod ako ha! Sunod ako sila! Kutun ko kamong tanan. Ah! Ah! Nagkarap ka na yung pinusilay. Gawas ko na sa bahay. Dili. May mga patay sa ubos. Dili. Kisama ka ng mga tawana. Agako ka ng mga kaubanan ng mga pulis. Kila masusi ko na eh. Mayo kini ko palayo na tato na pita. Gitiwasan mo bas, Danilo? Wa! O ganawa man, ha? Naipaw ka kit sila. Nga dili ta mahimong makikigala sa laing tao. Nahibaw ko! Ug wa ko makigigala niya. Di lang ako trip nga pati yun siya. Nakagusto ka niya? Unsay gusto ka ng dihisgutan mo, Ricky? Gusto. Gugma. Mauna ang buot kong ipasabot. Wa ko may baon ng gipanulti mo. Naibaw ko. Nahibaw kong nahibaw ka. Dili lang ka gustong musulti. Mahimo ba? Di ata sa krisis! Di ta magisgot ang mga butang uway hinungdan! Manglahos na ta sa nimutangan ni Papa. Ako ni mo pasabot yung tanan. Dili pa ta mahimong muadtos ni mo tangal sa imong amahan. Og nga naman? Ha? Ricky? Basta, mao ka na iyang mando. Doon na yung tingali katarungan kung anong di pa ta magkaadto sa iyang nimutangan. Di ba? Oh. Og paubutan lang yung tawag. Sultihan pa ni mo sa Papa sa nahitabo karon? Kung dili ka gustong ako kinisulti niya, dili na ako siya sultihan. Salamat. Pero, kinahanglan sultihan ko nimo kung anong wa ka makahimo sa pagputol sa tudlo ni Daniel. Ha? Ang tinuod nga rason ang gusto ko mabati, dito nimo sila. Tulog yun ang patay. Pero, salamat na lang. Ngawa din si Sheila. Siya nang namatay. Nagkasibati sila. Mayo naman. Kinahanglan nga makahimo kong report ng hitabo. Pero, kinahanglan makapauli ako sa bahay. Nagpaabot ko sa imong tubag sila. Unsa nagpugong nimo? Nga dili nimo maputol ang tudlo ni Daniel. Nga miabot pa sa punto. Nga imo kong gibabagan. Lisod bang tubag ko na ako mangutana? Ambot, Ricky. Wa ko kay baw. Unsa? Wa ka mahibaw? Kung anong dili ka makapasakit niya? Mo na. Wa ko mahibaw. Unsa may mong ibati alang ni Daniel? Ha? Tugani ko tinuod sila. Unsa gibati mo alang kang Daniel? Ambot.
unsay tinuod mong gibati para ni Daniel sila. Huwag ko isulti ni mo. Huwag ko ikasulti. Dili ka magkapamagkag nako. Nakagusto ka niya. Pero tambag lang sila. Pulisya. Kriminal ka. Busal dili mo siya angayan nga kagustuhan. Nahibaw ba, anak? O huwag ko mingon nga kagusto ko? Ginipinsahan mo siya batok nako. Busan na kagusto ka niya. Mahimo ba, Ricky? Mupadayo na ta kung asa ta mahimo mo tago. Kitgaling doon na nakakita sa tungnahong sa crime scene. Ricky! Nasuko ka? Wa. Nangigil lang. Unsa? Ay! Dong Daniel, ikaw na. Uy, hala, nagkadrugo ka. May bunog ka. Si Papa nang. Mura man nagnahubog dong. Wa man gud na mo lakaw. Murang nagpaabot ang permi og tawag. Maligo ko nang. Ang dami lang kong daan og pagkaon. Nala, sige dong. Rausun ko na si Papa sa iyong kwarto. Kinahanglang hatagan ko niya sa hustong tubag sa tanang ipasangil ni Sheila niya. Oh, Daniel, May kay niya ka nas bahay pa. Magsulti ta. Kinasultihan ko ni mo sa tanan. nagkadugo ka, Daniel. Di ka magkikan, ha? Sa dapit nga gidadaan ako sa imong mga kaaway pa. Usa? Kaaway? Gidagit ka sa mga kaaway? Ayaw na lang pabubuan pa. Naibaw na ako sa tanan. Sa tanang krimen nga imong gihimo sa unang panahon. Daniel, maayo tingaling magpahiling ka una sa doktor. Kay may samad ka. Di na ako maunyaan pa ang gusto na ko ipangutanan ni mo pa. Unsa man ka na, ha? Kinsa ka na si Dino, si Rakisa, si Sheila. Kinsa sila si mo kinabuhi. Ha? Oh. Anak ang tanang baya. Gamay na. Pero kompleto sa tanan. Ug ni asalayo sa ubang kabayan. Ricky, Hangyo lang sila. Kalimti si Daniel. unsa? Karon pa lang. Papasa siya sa imong una. Kay usa siya sa tong kaaway nga atong patyonon. Unsa? Pulisya. Ug nakita na ta niya. Labi na ikaw. Nailhan ka na niya nga dili ka retarded. Pusa. Mangita gisag paagi nga madakpan ka. Kana ang ibutang kanulay sa imong una. Dili siya kasalikan. Kay usa siya ka pulis. Kaaway ta siya. Patyonon ta siya. Ah! Ba't yun nun? Si Daniel. Dili ka na makapamakag pa. Misulti na si Sheila nga ikaw ang leader sa masakir. Hilom. Hilom, Daniel! Ayaw kong pasanginlian ang mga butanga. Kaya wag ko'y kalimutan niya, anak! Tamakal ka lang gihapon. Bisan kung misulti ng biktima sa mo kabuang. Panimaw sa ilang motibo sa pagkidnap na ko pa. Ano niya, inay-inayon ko sa pagchap-chap nila. Ug yan naman mo pagpadani mo ang dailaing pati sa kulawas. Salbahis sila! Usa ka sa salbahis. Kung mayo pa yung binuhatan, dili may nini atanan. Dugay nang nahitabo ang tanan. Pero doon ay mga tao nga dili daling makalimot sa mga sa nga nahimo sa nang sigayon. Nakapati ka? Ah, basta! Dili una kita maghisgot, ana! Padoktor una! Pa! Napatay nila ang imong mga tao. Unsa? Misog ang imong mga tao silang hideout. Pero ang imong mga tao, mao ang napatyan. O gano'n na kasiguro ka man, nga ako kita mga tao. Tungod kay dili ni mga pulis. Unsa? O gibate ko, nga ang imong mga kaaway o ikaw, may gibug ng gubat nga kamuray na ibaw. Unsa? Pa! Ako ning syudad. Ayaw mo pagubat din ug niya pa. Bisag dako kog utang kabubuton nimo sa imong pagsagop nako. Pero ang balaod yun.
Way anak! Way amahan! Mulit naman eh! Panuay. Panuay. Migawas gyud ang pagkapulis ni Daniel. Namatian na sabi. Naguna-una ka ni Daniel. Mangawa ka pa mo pahuay? Ricky, mahimo ba? Di na ka mag-isgot ni Daniel. Kinanglang hisgutan siya. Kay nahibaw ko sa nitabo karon nimo. Matod pa nila. Kung mahal mo ang usa ka tawo, dili ka makahimo sa pagpasakit niya. Pero, mabuhat mo ang tanan alang niya. Bisan imong kinabuhi, mahimo nimong ihatag niya. Pero sa ka lang magsugod sa imong kabalak nun, Ricky? Sa diyan nakatugtad ko sa kong gibati para nimo sila. Unsa? Unsay? Dugay ko nagdiskubre. Nga mahal ta ka. Ricky? Ricky, managsuhan na nga. Mauna akong pagtuo sa sinugdan sa akong gibati alang nimo. Pero, nagkadugay. Nakatugtad ko nga labaw pa sa managsuon akong gibgahin na pagbati para nimo. Ricky. Mao ka na sila. Mahal ka. Sila. Buwi ko. Sila. Kita nga nga magdayon. Kita. Kay parehas ng mga kriminal. Dili, Ricky. O ganong dili man, ha? Oh. O, unsa man. Nanguyab ba ni mo si Daniel? Ha? Nga ka makatubag. Nanguyab ba ni mo si Daniel? Oh. Kisa na? Si Tito. Ako nang tubagon. Si Ricky na ang gitawagan ni Papa. O dili na ako. Sa makibot ipasabot ini. Ako unta ang angin pagigsultihan ni Papa. Pero karon, ngayon si Ricky naman. Nga nahibaw man ito siya nga kami ang kuyog. Hello? Tito Dino? Kumusta na mo diha? Nagkabalita ko nga dunay na itabong pinusilay diyang dapita. Ang mga tao ni Romando, Tito. Natultulan mi. Mao ba? Pero, luwas na kami sa sila. Nakaikyas mi. Apa ng among bihag? Wa na mo mada. Nagkaikiyas kita ninyo ang anak ni Armandong pulis. Mao ka na, Tito. Nakalitan mi sa kalit na pagsuong sa mga tao ni Armando. Animal! Mao ba? O mao lang gusto ko nga pananghiran ni mo, Tito. Unsa man ka na? Nakakita na sa mong naong ang pulis nga si Daniel. Unsi akong buhato niya. Patya siya! Unsa? Unsa man? Hantod ba ikaw? Managana na sa akong mga sugo ni mo? Wa, Tito. Gani, nalipay ko karon. Nga may pagtugot nga gikan nimo nga patyon si Daniel. Naunsa man kadong Daniel. Diin man intahon ka makakitag away nga nagkadugo man gyud ka sa imong pag-abot ganina. Uy, dong Daniel. Nganong tulala man ka? Unsa man gitorture ka sa kaaway nimo? Wa nang. Oh, may mo bag. Imo daw na kumbiyan din eh. Nang. Aw, wa man ay problema. Sige. Dagaw na. Gusto ko maguna wala. Si Sheila.
Kung sa bagay na ito po niya. O ba kasi masamdi sa ilang ika-enkwentro? Usaw man ako siya sa pagdaasa sa bakan sa balaod. Sige dito. Matuman ang imong gusto. Sa sunod ninyong panagsugat ni Daniel, patiya na siya. Dili siya ang pabuton ko dito. Ako ang muadto niya. Sige, magpaabot na lang ko sa balita. Okay dito. O subong ko. Salamat sa pagtugot. Pagampi mong duha. Sige, bye. Bye, Tito Dino. Sa inyong gusto tadi, Papa? Ricky? Oh, Sheila. Ikaw din na. Kuan. Anila na ka din sa bahay. Doon ako ilakaw. Asa ka? May gisugos Tito Dino na ako. Sa iyong gisugot ni mo? Di na kinahanglan may bawa ka sila. Ako lang ang gitagan ng mission. Di ka may magulakaw. Sheila! Sheila pamati! Makaayo na itong tanan ang akong buhaton. Kana lang ang imong angay na ibutang sa imong huna-huna. Si Daniel ang imong misyon. Sheila, pag ako. Di ko gusto mapasakit ni mo, ha? Tama kalakaw. Di ni mo mahimong pasakitan si Daniel. Kung mauna, may gusto kay ni Daniel. Kay siya naman imong labanan, ha? Siya yung imong labanan kay nako. Sheila, sukal sa mga bata pa ta. Magsunod-sunod lang ko sa imong gusto. Ricky, Ulipon ako ni mo sukad pa sa mga gagmay pa kitang bata sila. Huwag ka nun. Ulipon lang gihapon ko ni mo. Pero, mas damahanan ang tingog sa imong amahan. Kinahanglan nga mahipos si Daniel. dili. Pasaylo ako. Pero di ka makapugong na ako. Ayaw hirap din si Daniel. Kinahanglan mamatay siya. Anong di ka mausap sila? Dili ko masugot. Yapa! Pa! Aray, kasakit sa kusaman. Pa, uban na taga. Kilala mo man na ning gisudlan mo problema. Kinsa na bisa gani? Pa, huwat ako! Hello? Daniel, pag-yun ka ni Ricky. Muana siya. Pabuto sa pulya. Bye. Sheila? Hello? Ganor! Umansaw sa kauras! Apasa ko ninyo sa among peraang bay. Nakasabot ka? Umansaw sa kauras! Mupaingon ka mo dito! May mo pagpakusgali mo gamay ang imong taxi, Noy? Uy, kuya magbadiskas siya taday. Nadlo ka na ako, ansa? Nga naman ito pag kunin mo nga, guwapa man ka. Ayaw na pa nagkakistorya. Pakusgi na! Eh, maginahinay lang ko taday. Ganahan pa ba sa kong magtanaw ni mo? Pakusgan ni mo o mag-igat-igat ka na. Oo, papakus ka na. Day, ayaw tawag kong patsa. Hindi ka buta to sa lapit nga atung-atuan na. Pakusgi pa! Oo. Hala dong, kinsa bang katong tao nga misong dong? Nga nung naabot man to siya dito. Kaaway siya na nga. Kaaway. Dong, paningkamot gud nga mabuhi ka dong ha. Agoy. Niya ako, Piti. Og sibat na. Dali. Oo. Ayaw pa nabihin ako pag-ani ni Napita, ha? Oo, ma'am. Yan ako sa karamay. Nagsika ang suga sa bahay. Oh, may sakyan ng dakot. Ngandang ko. Oh, sakyanan ka na ni Armando. Ni ano ang akong patyunan. Buta ko. Huwag pa siya mo gawa siya sa kanana. Usa kaya ipaabot.
Ngit-ngit ang palibot. Pero, naghayag ang suga sa karaan mong bahay. Maglakaw na lang ko paingon dito. Kinahanglan nga amo ng humanon ang among away. Kung kinahanglan nga dunay usa na mo nga mamatay. Aw, mamatay. Pero, ipaniguro ko nga si Dino ang akong mapatay. Siya, mulahos na ko sa bahay. Diya na ang iyong bana, Yolanda. Sa'yo ako nga kinahanglan idait ka na, Yolanda. Dili mahimo nga makita ka na yun di Armando. Ayaw lang una pagsama-sama din eh. Sugaton ko sa masipang pakpak ang imong bana, Yolanda. O ang inyong anak na si Sheila. Nagdibati ko nga naa na sa palibot. Nagpaabot na lang kanus na niya mahimong patyon ang muha niya mailing amahan. Sige, Yolanda. Diya ka una. Mingaw ang bahay. Abling daan ang dakong pultahan. Nahibaw na di ay ang demonyo nga ni anak ko. Kumusta ka na, Armando? Hayop ka! Hayin si Yolanda! Igunitan siya kong mga tao, Armando. Kung gusto na lang ni mo kasayaw, mamatay siya. Bisan unsaon, Dino. Traidor kagyod. Pero ikaw ang kriminal. Giurot mo ang akong pamilya! Angay lang kamong hutdon! Nakamati ka. Angay lang kamong hutdon. Tungod kay dili mahimo nga musanay kamo nining kalibutan na. Ako ka, dili agay kamusanay. O ikaw. Salbahis ka! Magpatay na lang ka! Sige! Bunag! Aron mabungtag ng uni mo! Sheila! Oh, siya. Oh! Kinahanglang mahilong ka una, Armando. Magawas mo sa inyong gitaguan. O gigait siya sa wanan. Nagdagan niya siya daw! Liyog mo! Igahit siya! Ako na bahala ng Armando pa. Ayaw pagduol niya iya! Ha? Pero ako siya pati nun, dili ba? Oh, ikaw ang mupatay niya. Pero ugma na. Ato unang pahilomon kini mga kauban niyang misuong kanato. Kaya magkapadapit kini sa pagtagad sa mga lagyong bahay iya. Lagaw na! Nabangi ang atong mga sakop! Opa! Ay lang kay gamay ragid ang akong samad sa bukton. Pero kinahanglang mo pa huway una ka din hidong. Dili ko mahimo magdugay dinhi ng karing. May patay sa bahay. Kinahanglan matiman kini. Pero kisa man ang muatiban, nga wa may tao dito. Milagaw ang imong amahan, ang imong inahan, na missing sa... Manawag na lang ko sa kauban akong pulis. Unsaon man nimo pagpanawag, nga patay man ang imong cellphone. Ikaw na lang ang panawag nang. Ako? Mamisong ka din eh! Kinahanglan mahilong dayo na pero sila din eh! Nahilom na. Kung kinsa man ang bitaog. Swerte. Pa, nahurot ang mga kaaway. Maayo.
ngilngig kagad nga sundao sila. Tuod, ayaw nagtangtanga ang baat sa baba ni Armando. Ha? Ug ayaw pamatibisan kung sa iyang isulti diyan ni mo. Nakasabot ka ba, iha sila? Opa. Pero, Dili mahimong maluoy ka. Kung magpakiluoy na siya nga dili na nimo patyon sila. ha? Kita lang ang mahimong musulti ining higayuna. O dili siya. Nakasabot ka ba? Hay, si Ma'am Yolanda ba? O, unsa? Gusto ko makakita ka, Ma'am Yolanda. Wa siya karon din sila. Unsa? Pero di ba mingon man ka? Nga naauban mo si Ma'am Yolanda? Kamu ang mikidnap niya. Oh, pero ako siyang gibutang og layo nga lugar iha. Nga dili batugaw di Armando. Mao ba? Sige na. Andam na ang imong armas. Ay, pahuway una. Naidagang kwarto nga makapahuway ka. Nga nang mapahuway pa mata pa. Ato na tiwasan si Armando. Aron mo human ang tanan. Siya lang ang atong tumong. Dili ba? Gusto ka, iha. Pero, mas ganahan ko og bugat nga klase sa kamatayon. Alang sa espesyal tang kaaway. Unsa? Espesyal nga kaaway? Mao ka na si Armando, iha. Siya ang espesyal natong kaaway. Busa. Kinahanglan ipahiluna ang iyang kamatayon. Ayaw ka balaka. Inigkitib sa daw. Mapatay mo na siya. Okay. Dong Daniel, tuan ang imong mga kaubang pulis dong na mauli na. Nagkaring, kilala magagawasan ko din sa ospital. Kay, namiligro si Papa Armando. Unsa? Mao ka na nang. Pusa-pusibat ako din eh. Unsa? Uy, kakuyaw ang imong buhaton dong. Pusibat ko. Huwag ikahigda des kama. Pero kung muraw na ang mga nurse o doktor dong, ako gapoy pa check up. Uy, di tigali na mahimo dong. Kung masakpan na ka, aw, ina lang. Nga, may gilakaw lang nga importante ang pasyente. O mubalik ra. Unsa? Kilala maapas ako si Mama. Kadlaw na. Ngano di mo ko paduulo ni Papa anak Armando? Nga ako man ang mapatay niya. Magkapalibog. Punong galarindaan sa balaang nawala ko karmas. Ready ka na ba, Sheila? Oh. Andam na ko pa. Naghinam-hinam na kumupatay ni anang kriminal. Ayaw ka balaka. Ikaw gyud ang makapatay niya, Sheila. Ikaw lang ugwa na ilain. Pero nabalaka lang ko sa kahimtang ni Ricky karon. Si Ricky tuod. Uwas siya may bawa nga niya din eh. Ibaw na siya gadi ako din eh. Ug kung mahuman na siya sa iyang pagpatay kang Daniel, mutunga na siya din eh. Ha? Kuwarang imong patyunon iya. Nagaida sa punuan sa gawe. May baat ang iyang baba aron dili makasama. Kalayo niya. Tungod kay praktisan mo siya, Sheila. Pansa? Ani ka din manukad sa pagpatay kang Armando. Pero doon na kigibakag na ako! Ug tala, ang gusto ko may bawaan! Dakong sayop ka di magibuhat sila! Dakong sayop! Murag, iya kong gipag... Ayaw pamati niya, ha? Pero, ba? Sila! Mingon ka kawa din si Ma'am Yolanda. Unya karon. Naman lagi na siya. Ayaw siya tagdaya! Padayon sa imong pagpusin, Armando! Oo. Sige na! Ay, gisulti. Sige na! Hilaw Yolanda!
Sige na, iya. Sige na. Pusila na si Armando. Pusila! Pero ba, ngano naman ka kaman? Namay ka na sa pamilya na sa taas. Huwag kong musulti ni mo sa tinuod aron makahimo na nga sa pagpatay na ng mortal tag-kaaway nga ginapos na sa kahoy, iya. Sige na. Pusila na si Armando. Buwan pa. Sige na. Pusila na siya. Naikot na sa Sir Armando. Kana. Mau ka na nga niya. Mamatay. Sige. Sige na. Sige na sila. Tiwasin na siya. Irot ang ganun tanang bala ng imong armas sa iyang lawas. Sige na. Oh. Hindi ko magklaro. Ayaw siya pamati. Ambil ka na imong armas. Kung dili ka mo tiwasin ni Armando, ako'y tiwas niya. Ayaw, ora pa. Sila. Oh. Sila. Ayaw kong pugin sa akong buhaton sa atong kaaway. Dili. Dili mo pa siya mahimong patyon. Ako ang mapatay niya, dili ba? Busa ako ang mabuhi sa katapusang bala. Sila. Sila. Ayaw pagtuon sa atong kaaway. Pusila na siya. Pusila. No. Dili. May doon si Sila sa Armando. Nahibaw ka na ba? Kung nga gusto ng patyon? Ha? Kinahanglang mahibaw ka kung nga gusto ti kang patyon. Tagtangon ko di mo ba? Ayaw nang tigagin na ba, Sila? Kinahanglan pamatay siya. Ayaw pa! Kisagang mo nga akong kamot, Sila. Sila. May nagpaingon na din eh. Kinahanglan mamatay na siya. Mamatay si Armando. Oh, gusto. Aron mas sakit lang yung kamatayon. Kining akong hunting knife ang akong ipatawag sa iyang dugan. Ayaw! Una! Sila! Musupat ka na ako nga imong kamahan, ha? Ano nagdali ka bang mamatay siya? Tungkol kay mo abot lang luwas niya, ya! Ang lang nakabati ko sa katapusan niyang ipanulti pa. Sa diri ko pa siya patyon. Dili ka na mahimo! O nga nung dili man mahimo pa! Buwan na tayong oras nila! Ikaw na nag-ingon. Nakita nagulit sa talang oras. Sa gitas on sila kinabuhi pa. O di karon, wala tayong oras. Magpasol ka kung di mo ka na pamatayo na katapusang pong sa atong kaway sila! Bisan ato silang kaaway. Kinala mo kabati ko sa katapusan nila pong. O sige, sulti. Ikumpisa lang ko ang talang mong sa. Ang kunanin sa ko ang tubangan. Anak! Ayaw pamatay niya sila! Kinahanglan patyo na di mo siya! Imasakil ka na Sulti mo, Armando! Anak! Pasaylo ako. Mas bagay sulti mo! Tingog! Tingog! Ano nang isangkot sa libog, anak? Tingog! Wa na siya. Patay na siya. Pero kinahanglan makapaniguro ta. Kinahanglan tiwasan nato siya. Dili pa! Oh, sila! Siguro naging panulti ni mo. Magigbato ka na akong imong man! Nga nung gisangpit ko niyang anak! Tumagal ko pa! Nga nung gisangpit ko niyang anak! Gusto ka lang niya libukod Dili sila! na mamakak ang tao nga naa sa gilid sa kamatayon pa! Kailangan nagkatuunan ko sa kong maestra si Ma'am Josie! Unsa! Ang klaro ko na bati nga gisangpit ko niyang anak! O sa imong liho karon. Di ka gusto nga makamati ko siyang isulti? May gibakak ka ba na ako, Padino? Doon na ba? Tumag ako pa! May gitaguan ka ba na ako? Ha? Sila! Doon na ba? Sila! Wa ko'y kataguan ni mo! Nalimot ka ba? Nga nagtuon sab ko sa pagbasa o mga mata pa? Mga mata sa akong kaaway? Ug mabasa ko sa imong mga mata ngadto na kay ginako. Unsa ang gihonghong mo kang Armando sa dayon na akong pusilya? Wa ko'y kasulti niya. O kinahanglan tiwasan na nato si Armando! Tiwasan na to siya! Ayaw lagi pa! Ihagitok mo ko ni mo! Musukol ka na ako kay mo kamahan, ha? Nga nung gisangpit ko niyang anak! O gano'n na ngayon siyang pasayon ako pa! Kana mo ito mga! Huwag ko'y katubag ni mo! Huwag ko'y makauyo sa'yo magibuhat ka ng kanako! Kinahanglan makasiguro tayo nga patay na si Armando! Dili! Ayoko palagutan, ha? Ayoko palagutan!
Ayaw ka rin mo. Nga ako ang imong master sila. Busa, wa kay kahong gamusukol na ko kay imong gamahan. Wa! Gusto na pa! Hindi ko gusto mo sukol ni mo! Pero doon na kayo bakag na ako! Huwag ka na! Ang gusto ko may bawaan! Kung sa'yo pinili mag-ibuhat sila. Kung sa'yo! Ayaw pa kayo! Unsay ayaw! Daniel! Oh, hindi ko sa'yo mo si Daniel! Karon, kinsa ang namatag na itong duha sila. Di patuwa ko ni mga batay na si Daniel. Pero deko siyang buhi. Nabuhat yun ako! Kaya wala ko kasabot sa gusto mong mahitabo! Ugod sa mga ni mo masamti sila. Ha? Unsa? Tunan ni mong patyo ng mga tao! Ikaw ilabot sa itong mga kaaway! Way labot siya. Ikabahin siya sa kinabuhay ni Armando. Dili pa! Dili na bawi atong sabot! Ako ang imong gamahan. Busa, ang akong pagpuot ang imong sundon. Nakapatik ka. Ha? Busa, kinahanglan tiwasan si Armando. Pataupon kining hunting knife sa iyong dugan. Mamatay siya! Mamatay ka, Armando! Dili ka masagat! Buhay ko sila! Kung hindi ka magkaibot sa magtiwasot, patay ka, Armando! Ako na buhay mo, hindi para ni mo! Ayaw kong nakita sila! Anong talaga? Busa! Dili ko ni mo magpapagod! Patay ka, Armando! May samad ko. Si Sheila, ug ang hamtong na lalaki naglayog sila. Wasag di kong magpatay si Armando! Sorry pa! Pero dili mahimo! Si mama ka nang nagagawa sa bahay. May bating ang babaw, isang pitnig. Jasmine, si Sheila. Kailan na makadool ko ni mama? Dili ko ni mapapilit sila! Ako ang imong amahan! Ako ang imong master! Busa, ako ang sundo mo! O kung mo ko, kung mamatay si Armando, kinahanglang mamatay siya! O karon, mamatay ka, Armando! Mamatay niya ang imong amahan, Sheila! Mamatay ka, Armando! Pasaylo ako! Pasaylo ako! Luwa ko ni mo maintimano, sir. Pero kinahanglan pasakitan siya ka! Dili! Dili! Sa ngalan sa balaod, ampo na lang! Dili! Dili ka magpanahugot! Sa wala ni may tabo, isiguro ko na nga ako ang mudaog! Ako! Sila, ipusel ko ni mo. Pasalo pa! Pero di ka mamati na ako! Nauli po na kang maayos sa gusto mong buhaton! Sila, ako ang imong amahan. Dino! Mamatay ka na! Busa ayaw mamakap! Ma'am Yolanda! Jasmine! Oh, Jasmine, anak! Jasmine! Ma'am! Gisangpit ko ni mo, anak! Tungod kay ikaw ang akong anak. Nga gikawat na ining tawana. Ikaw si Jasmine. Ang akong Jasmine. Ayaw pamati niya sila. Ako ang imong amahan. Kinahanglan natin kung di mo palayo din sila. Palayo ang nagsigabot ng mga pulis. Kinalahunungon mo na ang imong pagkadautan sila. Tungod lang sa gustong pagpanimahos ni Papa ni Montino. Dili ni mo mahimong patyon ang tinuod ni mong amahan nga si Armando. Dili, Sheila. Si Papa.
Pa! Pa! Akong anak. Sila, magigsulti ni mo sa papa. Ayaw pabati niya sila. Ayaw pabati. Kailangan niya magkapaliyot din eh. May paglaong pa nga mausap ang iyong kinabuhi sila. Rakisa. Kinalang mo balik ka na sa bakang sa balaod. Dili sila. Dili! Nagunang siya ang imong nahimo. Patyon ka sa torture niya ng mga tawhana. Dili sila. Tarungon siya kung pagmahal ang imong kinabuhi. Jasmine. Siya si Sheila. O dili si Jasmine. Ayaw pa! Mapagay ka, hermano! Ceasefire! Ceasefire! Papanino! Armando! Armando! Pasaylo ako ninyong tanan. Armando! Kining persohan. Kinigit mo'y angay na kong sangkuan. Pagkadako sa sayop nga akong nahimo. Kung nga nung gisunod ko ang tanang suko ni Papa. Ang tanan niyang pagmaniobra sa tanang nahitabo sa akong kinabuhi. Pero nagasa ko. Busak kinahanglang bayran ko ang akong sa. Dinisuit sa prisuhan. Mga pahalipay, Sheila. Magkagawas ka na, gyud. Salamat. Salamat sa inyong kaayon ako. I-regards na lang mi sa mga tao sa gawas. Sige. O kamo, pagayo-ayo mo. Pagbinutan mo din sa suhit. Kay lahi na ang kinabuhing gawas nun. Sige, atin ako. Basta mo kaya akong sakyan ni inipaingon sa syudad. Welcome home, Rakisa. Daniel? Nagtutingali ka nga, wak mahibaw sa adlaw sa imong paggawas. Hansano? Karon, mituon akong buang ka. Nga naman, Tuwag kay gagawa mo ang tao nga sama nako. husto ka. Magkabuang ang magmahal. Dali na, sakay na. Kaya nagpaabot na nimo ang labing importanteng babae sa atong kinabuhi. Sige. Ready? Ready? Kagi sa mga bayang, Anita. May baw ka karon. Ah,
Diyan na kita. Sige, nga naog na ta. May okasyon ba ining baya? Doon na. Welcome home, Jasmine! Oh, Welcome home, Jasmine! Welcome home, anak! Welcome home! Karon, magkahiusan na gyud kitang tulo. Ma, muna niya ang panahon nga akong gipaabot. Ug tungod kay dili man gyud ko ninyo tinuod nga anak ni Papa Armando. Gilam lang ko ninyo sama sa tinuod nga anak. Dini si mga tubangan. Pangayoon ko ang iyong pagtugot. Napakaslan ko si Sheila, Jasmine, or Rakisa. Ikatulo na nimong pananghid, Daniel. Busa, tugtan ko na ikaw ang mamahimong bana sa akong anak. Salamat, ma. Gusto lang kitubag ang akong gustong mabati karon kay kanimo, Sheila. Mahal ko nimo? Dili. mahal. Pero, Mahal lang ang gusto kong mabati. Uga na ilabot ang pero. I love you, Jasmine. Sheila. Rakisa. Jasmine na lang. Gusto kong pwede lang tinuod akong baka. Anak, salamat. Ikaw si Jasmine. Ang bugtong kong Jasmine. Sheila. Di na kita makabuwag mabisan ka no sa. Oy, Daniel. Dili na. Isaad na ko. Ngayon mo nakalimtan ang iyong pagkarakisa. Oy, Daniel. Kalimtan ko na. Tuod, may regalo ko ni mo karon sa ikaunam na tong buwan sa kaminyuan. Ha? Unsa man na? Mabdas ko. Tinuod ka? Amahan ako? Ha? Oo. Amahan ka na. Salamat. Salamat, Rakisa. Makabato na kita anak. Sheila? Rakisa? Ni anak ko? Oy, Rakisa. Yan na si Papa ni mo. Dako ko ginansya karon sa akong negosyo. Busa nagplano ko nga magtukod tag tindahan ini dapita. Oh. Ikaw may baw. Yay! Nani si Papa! Kumusta nga akong dalaga, ha? Okay lang. Pa, sa sunating abli sa klase ba? Pwede sa syudad na ko mo eskwela? Amo pa ka nang sabutan ni mama nimo. Pero sa pagkakaroon, kailangan magtukod una tag tindahan sa lungsod. Mapagmata. Mila ka na si Papa. Mag-practice na sa cook Arnis. Okay, sige. Isulob lang yung kimono. Dali. Ya! Ang numero sa igo, timan eh. Oma! Ya! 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 Ma, magkamao naman kong mangamot. Ang pagpamusin sa pangitudlo na ko, ma. Unsa? Pero, misaad na ko sa imong amahan. Nga di na mo gunit og pusil. Ma, kinahanglang makamao ko manalipod sa akong kaugalingon. Oo. Ha? Pero, Yang imong aras, Rakisa. oh, pa? Daniel? Nagtuo mo nga wa ko mahibaw sa inyong buhaton kon mulakaw ko no. Oh, Daniel, pasaylo nga. Huwag ka magkasal sila. Bisan saon, nasi mong dugo ang pagka-fighter. O, imo kini napasa sa tong anak. Busa na kahunahuna ko. Inay supakon ko kini. Kinahalan nga ako kining suportahan. Ha? Dili ka na mo supak sa gibuhat ni Rakisa? Dili na. Pero, usa ka kondisyon. Unsa gina, pa? Gamiton nimo kini sa competition. Iapil ta ka sa grupo sa mga gun club shooters. Pero kinahanglan nga musaad ka nako, Rakisa. Bisan unsa, ako isaad pa. Ang kahibaw, dili mausokdanan sa kadaugan
og sa kaisog. Kinahanglan nga gamitong paghihapon nimo ang imong kasing-kasing ug utok sa tanang buhaton mo. Ug labaw sa tanan ang imong konsensya. Opa, isaad na ko. Wa ko'y pasakitan sa akong kahibaw. Wa pa. Yes! Yes! Nagkabula sa ko pa! Yes! Liwat na gyud na sa imong amahan, Rakisa. Kung makuha nimo ang second place, palitan di ka bisan unsa nga butang nga gusto mo ang kunon. Pa, kung ma-first place ko karon, may pangayoon ko nimo ha? Unsa man na? Magpulis woman ko. Unsa? Mo nang gusto nako pa. Makapanalipod ko sa mga tao nga gidaog-daog o makasulbad kog mga krimen nga mugna sa mga dautan. Daniel, dili ta mahimong pugngan ang gisinggit sa tangkasing-kasing. Dili pa? Sige. Okay. Kuha ang first place. Kung mahimo kang policewoman. Deal? SP Autorakisa Montera, sir. Reporting for duty, sir. Og dili may galang tapos kining atong sigilalon nga naguluhan. AKA Rakisa. Giswatin sa radyo ni Maria Gina Vidal. Ubos sa direksyon ni Randy Padayaw Suson. Music directors, Trifon Morales ug Joel Bense. Soundman, Ricky Garing. O may gala, ang atong audio editor, wailain si Rani Abdulrashid Budomo, atong soundman Christian Jano. O ganiya, ang nagata kinabuhi sa atong sigilanon. Sa papel ni Rakisa, Rosemary Ihes, Daniel, Randy Padayaw Suson, Diego, Alden Verola, Dino, Choi Gorria, Yolanda, Ciselda Nuces Cabrera, Armando J. Badayos, Ricky Diogenes Nakwa, Manang Karing, Rosel Tampos, Gador Rantrax. Inabagan ni musunod, Dandy Abakita, Marites Albores, Christian Jano, Ray Boris o Melody Taberos. Initran dalit alang sa itong kalingawan sa RMN Production Center. Tatak! RMN! O mga ito, listeners, ang katapusang sumpay sa AKA Rakisa, no? So, sa museum na punta pohon. Panikamutan, no? Kay dako pang balikon para kung edit ang museum yun kay copyright yun. No? Yung copyright yun sa Agias Music. Grabe, daghang kay copyright mga listeners, ang museum. Trabahoon pa kayo, no? So, mag-edit po po sa kuan, drama nga Pobreng Milenaryo mga listeners. Puhon mga kalisan, makapoy pitagdugan drama, no? Kung di na nakutas ano kong vlog kay ni kusog naguwan. Magpa-shout out naguwan. So, ngaron mga kalisan, mga gabi mag-1-1, nindot kay pagkatulog ba? Ano magsiguan ng gabi kay makatulog dag sayo. Okay. So, mga ito mga ka-listeners, no? Muna ko shout out ni Ma'am Left Journey, Ma'am Gisuli, Ma'am Grace Blanca Flor, ni Angie Divina Gracia, Super Pop Girls, Roger Villegas, Chilong Stevie, Ongol Toledo Vlog, Minista Yap, no? So, amping mo, kanunay, no? Sa inyong pag-drive, Minista Yap, Ongol Toledo Vlog, no? Amping o gampo, good, no? O, ano to, nabasa naman ang uban ako ng mga comment, no? So, yan ko magpalabig shout out, no? Mga to. Thank you so much for watching mga ka-listeners. So, God bless na kong tanan.